from Maragusan, Barangay Talian. So gibutangan nila og fuel pump sa multicab para makaandar. So ang findings ani sila unta pakambyohan og high pressure pump. So pag abot nato dire sa shop, ang atong findings kambyohan nag fuel filter niya, i-rebuild ang upat ka fuel injector. So solved na. Dili na hard start, one click na pag magkambyo sa filter o rebuild sa fuel injector. So kaniyang fuel injector gipa-repair na niya okay daw dito. So ang findings sa pud sa nagtaod ang high pressure pump daw kambyuhan. So dire sa to okay ang high pressure pump, ang injector lang mo'y bikil gyapon. Okay, para Maragusan, Maragusan to. Talian? Barangay Talian, Maragusan, Davao de Oro. So, rebuild fuel injector. Euro 4. Okay, rebuild na. Ang ikaduha 18 size gihapon. Ikatulo. Alam mo yung dako? Bigyan mo rin yan. Ikaw pa. Victor. Motor pun lagi kita. Sarong lagi. Kemudian kita ikuan pak. Bicara sirunta. Underway mong pump lagi. Ya, kau nggak ada balik? Apa sa kusuga pressure? Oke, one click lah.
road test na to ang bagong rebuild na fuel injector. Uy, signal. Bukan yung signal lang. Tutok, yes. Dire na ta sa Old Airport. Road Tisanan ug tulo ka postira. Tur, tingnan mo. Ay. Nay ko. Tubo dia saya ngomong kuan siguro. Tubo diri. Tubo dari lawan bang to. Ang likwat. Kaya ko sira. Tresera. Cinta. Kaya Ayan, ko abot mag sa katos. Lain na gano. Tresera o cinta. Kanay dire data. Ah, Dire tarang ono sa balapayon sa nato Widikap. Pwede ra bertika no. ay ito. May motor lang anin. Kini kuha na ni ring mga gatos ani Tresera kwarta ba.